Basta-bas kami nito Lazada. Si Dairot, bahala nito. 2, 3. What's up guys? Mingabot na among gi-order sa Lazada. Tara. Na guys. Jubin. Ning order mi og mystery box sa Lazada guys. So yeah mo og unsay lisod. Guys, Pero liman box ba? Sanila liman box. pap silopin man nga kanang plain ra man. More na mystery box nga wag sa box. What's up mga nautapo? Tingabot ka mong order sa Lazada nga mystery box. More na box nga wag sa box. More na box. Nagatida di o 186 pesos with a minimum balance of 500,000 to kilometer of the people. So guys, abrihan na mo ni among mystery box. Tanawon mo kung sa sod. Kaya basig sa amin nabot mi sa Lazada. Sama ba Okay. yung sada? Let's go! May have your teeth part? No. That's your something. Marag Pasko na diri nga mga diri ha. Mga nagtapo. Pasko na diri mo kan. Christmas lights, and Christmas balls. Kaneda. Ay ka tada part. Sige. Basta-bas kami nito Lazada. Si Dairot, bahala nito. Go! Oh no! Okay. Uy! Unsa man nila sada nabuang na ka. Unsa Fix it Pro. Ano Fix it Pro? Ano ba to? Lazada na scam kami. Lazada. Gatay po buwan ni Lazada oy nga. May tiban. Unsa man siya? Clear coat, scratch, repair. Yatay. 160. Ang nakabutang diri mystery box. Nga gadget tanawa. Yung focus. Tayo, scam kami. May tiban. Clear coat, repair, scratch repair, Bakit? filter and Gadget din eh. Toothpick man eh. Kuan man ito bro. wala magpanghilo sa CR nga all purpose. Long. Sado. Balil man ito burger. We will report Dairot, it. Bubo. Dairot report. Ingot ang igomos. Nakabalot pa sa bubble wrap murag tinuod. Sada. Kita man eh. Ani mo ibutang ugma oh, Jaryo ni. Ani mo ibutang ugma. Ani. Utang inang ita. Lazada mga bobo. Oh, bobo Lazada. Lazada. Aba, way suda. Inang Lazada. Oh. Ito yung mo ni kantidad og Wow, way sud. 500 sa Lazada. Way sud. Tambalan yan na. Magpuso sa nagtapo ba na wala silbon sa rapi. Wala Lazada. Mana sundip? Dali. Video ba? Gibing. Utangin na nyo Lazada ha. Mo lang kwenta ka sa buhay ng tao ha. Lah. Inang Lazada. Ang ina. Mo na gihatag sa taga Lazada na mo ganina. Kay pila Men. kandidat? Scam na men. Pila kandidat na to so? 5,000 men.
Paano na ba yan Lazada? Sao naman na muna yung Lazada nga naskamon me. Abi na magpintil-pinto, giatay. Panginlom din siya all purpose. Giatay. May pabalot-balot pa ng ano, yung bubble wrap. May pabubul-bubble wrap pa ng giatay. Ano na? Men, Bro, naka-order. scam. Sada. Baten Lazada. Tibungan nga to. Tabag na sila madato. Men, Kira na do. sada. Kira na do. Balik mo yung 1,000 ko lasod. 1,000 raman po. Okay ra to. Sa dinala daw 108 utsinta. 180. Bilad ko nimo. Pero bisa kakita to 180 ya. Lasod do. Scam. Sada. Scam. Abangan nyo ang Shopee. Darating din ngayon. Tanawa na to. Ano, mas worth it nilang duha. Guys, magkuha ta sa Shopee guys. Dapat paabot Shopee ron. Nagana gibalas-balas ron guys. Dapat na ginawa. Gikawat ang isang binibuhay. Wala dyan gusyo na niya. Nagakuha sa akong cellphone. Oh. Shout out sa kakawat sa Bibo ni Rape. Sa kinsay mga taga Kung ginsay nakakuha sa akong cellphone, ginsay kakawat ato. Is na lang mo. dito nawa sa muaong i-live na mo, maabot mo Australia. Nagkog trabangko dito.